patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning sa atong mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga-Alabel ug Maasim sa Sarangani Province. Mga kapuso, gikalingawan karon sa social media ang avatar version sa inyong hitsura. Busa, daghan sab ang nakiuso. Di ba, Say? Maayong buntag! Bitaw Jill ay gamay na lang siguro ang wala nakatry og avatar picture kinsa pa ba ang wala kay mag-attendance na ta. Bitaw, syempre, dili po ta paulahin ni Ana Say. Atong ipakita karon ang atong avatar version. Di ba? Hairstyle jud no ang siguro nato. Tanawa, ang hinapay, haom kaayo. Simple lang, apan makalingaw sab, labi na kung nag-flood na sa imong timeline ang mga avatar profile pictures. Bitaw Jill, mayong buntag sabdiya kanimo. Og ato sab i-greet og good morning ang atong mga kapuso dina sa Tangub City ug Sapang Dalaga sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso, karong buntaga atong kamustahon ang kahimtang karon ingon man kung unsa ang ginapatumang health protocol sa Iligan City nga nag-inusarang syudad sa nasod nga gipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine kauban si Mayor Celso Rehencia. Samtang say ato sab sayron ang pamaagi sa pagsaulog sa Tuna Festival karong tuiga sa Tuna Capital of the Philippines, ang General Santos City, kauban ang First Lady ug siya sab ang Jensen Tourism Council Chair si Jane Rivera. Samtang makachikan attorney Resi sa Bestok ang kapuso actress-singer Kailin Alcantara. Una ka na kapuso, nasayod ba ka nga gawa sa maanindot nga beaches sa Island Garden City of Samal? Atraksyon sab sa isla ang usa ka dakong punuan sa kahoy. Nahimong atraksyon ang usa ka acacia tree sa sitio Pigasaan, Barangay Tagbay, Samal District nga anaa na sa 100 years. Busa gitawag kining centennial tree. Gibana-bana ang 30 meters ang gitason, samtang 80 meters ang diameter sa maong higante apan eleganteng punuan sa kahoy. Suwak sab kuno nga palandungan ang ubos sa maong punuan, sanglit sa kadagko sa mga sanga ug kabaga sa mga dahon nga makahatag og kalandong. Samtang maglantaw sa kanindot sa balod sa kadagatan. Sa kadugayon na sa maong acacia tree, saksi sab daw kini sa mga naagi ang pagsulay o pagbangon sa mga nahimuyo duol sa maong lugar. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang sitwasyon karon sa Iligan City human nga gipailawom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad kauban si Iligan City Mayor Celso Rehencia. Mayor Celso, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po Mayor ug kamusta sab ang imong mga ginsakpan dinha sa Iligan City? May buntag kanimo sa Iril o sa tanang nagtanaw karon sa imong programa sa GMA. Dili gyud ingon nga maayo ang atong buntag kompleto tungod kay aniya kita karon nga Modified Enhanced Community Quarantine ang siyudad sa Iligan. Mayor, karon anaa sa Iligan City ang spotlight. Sanglit kinilang ang nag-inusarang syudad nga gipailawom sa MECQ. Unsa ang rason Mayor nga gipaubos sa maong klasifikasyon ang inyong syudad? Actually sa Iril kita gid ang request ni ini no pinasikat pud sa recommendation sa atong regional health officer nga si Dr. Subaan ug gani adto pa ning August 13 nga atong ipaubos ang Iligan City sa among request is enhanced community quarantine pero wala ka matuguti niini so atong giutro hangyo pinagi ni General Galvez ang atong SAR
COVID. Tungod lagi sa paspas nga pagsaka po sa local transmission din sa tuang syudad. Kay sa 44 ka barangay sa Erel, 33 niini nga na makita sa coastal nga area, mao'y gitakbuyan sa COVID-19. 11 na lang ang katong mga barangays nga nabilin nga walay positibo sa local transmission. 11 na lang ka barangay nga tuwa nabutang sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Iligan. Mayor, pila na ba ang isolation facilities ug pila sab ang bed capacity sa maong mga facilities? Sa karon enough pa ba ang isolation facilities nato diya sa syudad? Sa pagkakaroon sa Erel, no, eksakto pa nga itong isolation facilities kay natay gitap nga 4 ka hotels para sa atong LSI o sa atong ROF o usa ka hotel para sa atong frontliners. So, dili pa gyud ingon nga nagka lisod-lisod ta sa atuang mga pagdawat sa atuang mga locally stranded individual ay mao mangikini ang atuang pagabuhaton kon kay dili man lalim ang usa ka tao nga tuwa sa layong lugar niya pagabot sa iyahang natawhan nga lugar sa likway pagid siya. So mao kana ang atuang mga isolation facilities karon diri sa Dakbayan sa Iligan. Mayor, unsa ang strategy ug health protocols nga ginapatuman karon diha sa Iligan City aron makontrola ang pagkuyanap sa COVID-19? Nabatay mga barangay nga gipang lockdown? O ato na lang gihimo no sa Erel nga lock ginato ang barangays nga naay suspected nga positive sa COVID. O karon ato nang ipatuman ang curfew nga magsugod gikan sa alas 7 sa gabi paingon sa alas 5 sa buntag. O ato na pong ipatuman ang kaningniang color coding no among nang gibuhat sa una ang paglimita sa mga tao nga nagpuyo sa mga nagalanayang barangay. So doon namin unom ka clustering na anang adlaw ang usa ka grupo sa mga barangays diha gid sila magagawas o kung walay tuyo nga importante kayo isa ra gyud pagawson sa kaningniang kada panimalay nga mamalit og ilahang kinahanglanon o bahin pud karon sa Erel sa atuang pagtabang sa mga tao sa unang bugso natong gihatag sa atuang nasyonal nga karudlanan. Tanan walay gipili nga pagsuporta 130,000 households pero karon tungod sa limited na mo nga resources dinhi sa Dakbayan sa Iligan ato lang atagan gud ang katong mga daily earners nato nga mga kaigsunan tama ni atong sika driver, mga taxi driver, jeepney drivers, katong habal-habal drivers, kaning mga tartanilya ug uban pa nga mga kaigsunan kaning mga PWD at dili maka-afford o palit sa ilahang inadlaw-adlaw nga panghinahanglanon ilabi na ang pagkaon. So nag-approve na po ang siyudad o atong vice mayor o atong konsiho o another nga supplemental budget para niining katuyuan aron masuportahan nato ang mga tao nga nagkinahanglan nga maayudahan kay sila mga daily earners. Mayor, nanay mga LGU officials nga nagpositibo sa COVID-19 including the Vice Mayor and a City Councilor ug sa most recent data from DOH Region 10, 34 sab ang mga healthcare workers ang infected na sa COVID. Ug doon na say mga pulis nga nagpositibo na. Nabay angayang kabalakan sa operation sa government offices karon diha sa Iligan? Ang amon na lang buhaton aning kinisingkasing o nanawagan ko sa atong mga katawhan dinhi sa Dakbayan sa Iligan nga naa nagidisiplina sa tagsa-tagsa ka mga kaugalingon kay ang kining COVID, kining nga virus wala may tiil, wala may kamot, wala may pako nga mulupad para mosulod sa atong bapa, ilong ug sa uban pang bahin sa atong parte sa lawas. Kusa disiplina lang yun ang ako ang panawagan ko sa atong mga katawhan dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Kay kung dili pod sila mo nunot niini ayan masamot pa o kadaghan niya ang kaniniya matakbuyan sa virus. Daghang kayong salamat sa paghatag og updates labot sa kahimtang karon sa Iligan City, Mayor Celso Rehencia. Amping sa itong mga kapuso dina sa Iligan City. Daghang salamat. God bless Philippines. God bless Island of Mindanao and God bless Iligan. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Welcome back mga kapuso. Best Talk time na kauban sa attorney Resi Rizada. Resi!
Thanks, Argel! Best of time na sab, mga kapuso, ug kanong buntagang makahinabi nato ang atuang kapuso, Teen Queen, Kylene Alcantara. Hello, Kylene! Welcome sa Biz Talk dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po. Hello po. Hello po sa inyo lahat. Kumusta ka naman? How have you been? You still look pretty as ever. Thank you po. I'm still cute. Dahil Oo nga eh. marami akong, nami-miss ko na mag-work. But I'm sure you had more time ngayon with your family. Ano yung mga naging bonding moments mo with them during this time? When I was in Bicol, kasi nandun po yung mga kuya ko and then yung grandparents ko, yung tita ko, and of course my parents. Ang dami talaga naming bonding moments doon. Like, naglalaro kami ng mga laro nila before, mga laro ng parents ko before, mga batang 90s, 80s pa rin. So, and ayun, lutuan. Nagluluto kami ng grandparents ko. And we cannot deny that your career is already in full bloom kasi kasama ka sa bilangin ang Bituin sa Langit. Meron ka pa bang gustong ma-achieve, Kyle? Like any dream role or dream project? Because of Kambal Karibal kasi, marami kaming fight scenes. So, gusto kong magkaroon, and na-in-love ako sa stunts or fight scenes ng sa Kambal Karibal. So, gusto kong magkaroon ng role na full-on action. Ganyan. Parang I need to prepare physically, not like emotionally or something. Physically para dun sa role. We look forward to seeing your dream project come true. At syempre patuloy din ang good vibes mo sa ating mga kapuso and supporters through All Out Sundays. Kaya ngayong umaga, itetest natin kung paano mo or gaano mo sila kakilala. So, this is what we call Who's Most Likely to Game. Okay? Mag-identify ka ng kasamahan mo sa All Out Sundays. Number 1, who is most likely to forget his lines often? Definitely not Julie. Definitely not Abby. Ang nakakausap ko lang kasi na sobrang hirap din siya sa lines niya. Pero, alam ko na! Ken Chan. Ken Chan. Si Ken. Okay. Most likely to forget to shower. Kylene. Si Kylene yan. Pero hindi naman like walang ligo. Like wala lang sa hair. Ng shampoo and everything. Half bath. Half bath. Okay lang. Thank you very much mga kapuso. Kylene Alcantara, thank you so much for being with us this morning, Kai. It means a lot to us sa buong Mindanao. Thank you so much po. Maraming sa mga kapuso sa Mindanao. Ayan mga kapuso, makarelate kita kay kapusong Kylene, kay ubay-ubay sab sa ato ang mga plano nga dili gyud madayon tungod sa atong ginaatubang karon. But sa Mania, we can still maximize our time. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong makauban karon ang First Lady sa General Santos City ug siya sab ang chair sa Jensen Tourism Council, si Jane Rivera. Ma'am Jane, maing buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV and Happy Tuna Festival, ma'am. Happy Tuna Festival din sa lahat and maayong buntag sa iyo, Jill, at sa tanang viewers ng GMA Regional TV. Ma'am, isip First Lady, unsa imong role para matabangan ang imong bana nga si Jensen Mayor Ronel Rivera sa pagpatuman sa iyang mga programa diha sa Jensen? Well, bilang First Lady, ang role ko talaga is paiba-iba, Depende kung saan ako kailangan tumulong sa akong bana. So, of course, aside from dapat sikasuhin ko yung bahay namin at yung akong upat ka anak, Nandiyan din yung role ko bilang chair ng City Tourism Council and ako rin ang nag-handle ng foundation namin na of course alam naman natin itong pandemic na nagsimula since March
marami talagang tao ang nangangailangan ng tulong. So, sa abot na aking makakaya, I personally help them, no, sa mga emergency na kailangan. Ma'am, karong dunay pandemic, paunsa nimo na take into action sa imong role as the First Lady ng Gensan? Well, bilang First Lady, no, because nagsimula tayo nung March, ang una kong ginawa is I gathered my friends and family. So, nung time na yon, talagang meron tayong kakulangan, no, sa face shields and face masks. So, ang ginawa ko, sa tulong ng mga kaibigan ko at yung mga pamilya ko, yung mga anak ko, no, we gathered the materials. Yung mga kaibigan ko, personal silang gumawa ng face shields na umabot sa siguro 1,000 din yun na face shields. We were able to distribute sa mga frontliners natin o mga tao na kinahanglan. And yun, and then the mga facial mask also, no, nagtap ako ng mga sastre. So at the same time, nakatulong din ako dun sa mga sastres na nawalaan ng trabaho. So sila yung pinagawa ko ng mga washable face mask. Ma'am, isip chair sa Gensan Tourism Council, paunsa nimo makita ang tourism industry karon sa syudad panahon sa pandemya ug dako bang epekto sa pagkabalda sa turismo sa ekonomiya sa Gensan? Dako jud ang epekto, kabalo naman ta na tourism industry and our economy as a whole apektado jud, no, karong pandemic, no, nato. But I'm positive na kaya natin to. Kaya natin to, and I think ang kinahanglan naman lang talaga is for people to adapt the new normal. And I think slowly, or I think ngayon nga tanggap natin kaya naman natin we will mga health protocols na sinet ng ating lokal na pamahalaan. So with that, I think, and sa creativity din ng mga Filipinos, maibabalik naman natin ang sigla ng turismo dahan-dahan. Ma'am, sa pagsaulog sa Tuna Festival karon sa Gensan, nga usa sa mga most visited events sa Mindanao previously, unsa ba ang selebrasyon o pamaagi sa pagsaulog karong tuiga? Alam naman natin apektado ang lahat ng mga festivals or celebrations sa buong bansa. But hindi tayo pwedeng walang celebration because alam naman natin na ang tuna industry, malaki talaga ang contribution niya, no, sa kasaysayan ng General Santos at sa ekonomiya ng General Santos. So for this year, no, magiging talagang matetest talaga ang creativity ng mga generals. No? Halos lahat ng mga activities, digital ang celebration. So it will be all online except for the wreath laying na ginawa to commemorate the 75th death anniversary of General Santos. After that, tanang activities na would be online. May mga trivias daily, and for those na makakakuha ng mga tamang sagot, may mga prizes, may mga selfie challenges, mga ganyan. Ma'am, with the new normal, unsa ba ang new norm nga ipatuman sa Gensan Tourism Council para sa pagbukas soon sa mga tourism-related events and activities? We are reminding, no, promoting to everyone the health protocols na binigay ng ating gobyerno, ng mga doctors, no. Number one, of course, is the social distancing. You know, these mga health protocols, para ang dali-dali pakinggan, pero pag minsan ginagawa na ng tao, talagang hindi nagagawa. So we have to remind them all over again and promote it to everyone na napaka-importante ng social distancing and the proper wearing of face mask. No, dati we always say, permita mag-ingon, wear face mask. Ako now, when I say it, I would always say the proper wearing of face mask. Well, kasi sa lahat na nakakasalubong natin, halos karamihan, mali yung pagsuot nila ng face mask. So, hindi rin nagsisilbing protection yon para sa kanila. So, kailangan pa natin explain yan sa tao na para yan sa kanila. And of course now, the wearing of face shields for additional protection. So, I think with that, we will be okay. No? Naiintindihan na naman ng mga tao. It's just that always we have to remind them para tuloy-tuloy ang pagsunod sa mga health protocols. Alright, daghang kayong salamat, Gensan First Lady and Tourism Council Chair, Ma'am Jane Rivera, sa imong oras o higayon na gihatag sa At Home with GMA Regional TV. And once again, Happy Tuna Festival sa itong mga kapusong generals. Thank you very much, and Happy Tuna Festival sa lahat.
Say isip First Lady sa Jensen, wala na himong babag ang pandemya nga makapadayon nga makatabang si Jane Rivera sa mga generals ug karon gid sa ulog ang Tuna Festival. Gipangitaan kini og pamaagi sa LGU nga mapahigayon pinaagi sa online activities. Samtang Jill, naghangyo si Iligan City Mayor Celso Rehencia sa iyang mga ginsakpan sa istriktong pagtuman sa health protocols aron daling makontrola ang pagkuyanap sa COVID-19 sa ilang syudad. Busa, dakong tabang sab ang pagpaubo sa Iligan sa MECQ aron malimitahan ang movement sa mga tao. Say samtang sa matang sa karera, mas buot pa nga palambuon ni kapusong Kailin Alcantara ang iyang acting skills, pinaagi sa pagsulay og more action og stunt scenes. Mga kapuso, una kita magbulag-bulag karong adlaw, hinaot namo nga na-inspire kamo sa istorya sa atong mga bisita. Susama na lamang sa panultihon ni Steve Maraboli nga life doesn't get easier or more forgiving. We get stronger and more resilient. Sakto sa tong episode karong adlaw. Mag-uban-uban na sabta sa Lunes puhon mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw mo kalimot mga kapuso mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Happy weekend mga kapuso! Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.